Maayo pa ang kabus nga nagtrabaho aron mabuhi kaysa nagpakaroingnon nga dakong tawo apan nagantos sa kagutom. Mabasa sa Biblia sa Daang Testamento sa Panultihon chapter 12 verse 9. Kini si Eros Kaldublog nga magaingon uban na ang Ginoo sa imong desisyon aron dadon ko kanya ngadto sa maayong destinasyon. See your best and do your best wherever you are. God bless and more power. Good morning mga idol. Mayong buntag sa tanan. Madag-umon nga kabuntagon nagtaliksik na. Kaulan na po.